Hello mga kabungot, for today's video kabungot, vlog na punta dito kabungot. Diba, may tarong aning buhat kabungot. Unsa man niya ato ang content kabungot. So akong content dito kabungot kay Mr. DIY makukuno kabungot. Kini nga ako ang solar kabungot na IP67 outdoor. Akong gibalin na kabungot diri sa ilalom sa amo ang gilatagan natong solar panel. Diri sa among garden kay aron mahayag diri kabungot. Pero ang estimate nako diri kabungot dapat duha gyud sila kasuga, pero as of now kabungot isa lang muna. So naglisod ko dia kabungot kay di man iskapoling gamit kabungot kani man lang kuan hagdanan nga aluminum sus paita kabungot eh. Mao ni kabungot to hadlo kayo ba mupiko ni kabungot balintong juga ni kabungot. Pero sa awa lang Diyos kabungot nag-success man paglayo-layo gani kabungot mga siguro mga 3 meters ni kabungot ang po din maghagbong ba sobra 3 meters kabungot kana dehang wire kabungot i-order na ko na sa TikTok katong ang tawag na kay kuan man na siya kabungot extension solar power cord extension. So mao na ni siya kabungot mao na ni siyang output kabungot diha man to gani sa una diha man to diha kana karon gibalhin ako diri kabungot diha na ako gibalhin so medyo hayag-hayag na while nagdaob-daob ko diri kabungot medyo hayag-hayag mao na ni siya kabungot og diri lang taman. Bye bye.